kahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi kanatong tanan mga kahigalaan o mga kaigsuunan ko sa kahanginan nga kanunay naminaw sa tong programa ang tingog sa reformasyon. Pinagi nini maghatod kaninyo og impormasyon mahitungod sa mga panghitabo sa ato ang palibot, no? O pinagi ni usab nini makahimo kita sa pag-andam sa atong kinabuhi. Ug ato diay pasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang kanunay nga pag-atiman kanatong tanan. Ug labaw tanan sa iyang paghatag kanato og dugang lugway sa atong mga kinabuhi nga atong nagamit alang sa pag-serbisyo ngadto sa atong buhi nga Dios, no? Happy Sabat sa tanang mga Sabat keepers. Ug atong pasalamatan usab ang tag-iya ning maong istasyon, Doc Remilito Oy, uban sa iyang panimalay, no? Salamat sa bulawanong kasing-kasing nga naghatag siya kanato og kahigayonan aron nga makahimota sa programa ang tingog sa reformasyon. Ug labos tanan usab ato sa pasalamatan ang station manager si Sir John Lee Biking ug ang ato usab nga chief technician Sir Joven Jimenez. Maayong gabi sir, salamat sa imong pag-assist. Ug mayngon man usab sa usa ka maayo usab nga tao nga diin naghatag usab siya tulay aron nga makahimo ta sa maong programa dinhi sa maong istasyon. Way lain kun dili si Sir Romelo Novinario uban usab siyang asawa ug mga kabataan. Happy Sabat sa inyo ha sir ug ma'am, no? Ug sa dili pa ta mo padayon magampo sa ta. Salimbahon ug dalay ko na mga Dios na ikaw sa mga langit ning dapit sa kagabion aniya kami nagadol diha kanimo. Samtang nasab kami tuon sa imong mga balaang pulong ni mga taknaa sa pagpahibalo sa kalibutan nga imong puy-an. Hinaot nga ikaw maghatag ka namo giya, kaalam nga langit nga mo kining masaysay o yon sa imong kabuton. Daghang salamat sa imong pagtubag sa Jesus maluwas sa amin. Sa makausap pa maayong gabi kanatong tanan sa atong mga kaigsuonan diha sa Masbate, Sister Jocelyn Pernia. Good evening sister. Kumusta mo hang bana? Hinaot nga maulian na gid siya sa iyahang gibati, no? Now, ning takna sa kagabihon mga kaigsunan, ato ang tun-an ang mga signs of the times nga atong nakita sa atong palibot. Ang balaang kasulatan nagpahayag niini ug mismo si Kristo naghatag yod og pahibalo, pasidaan alang kanatong tanan. Ug kita nga nasayod sa kamatuoran kinahanglan nga magmainiton kita kanunay, no? Atong himuon ang tanan, atong iyampo sa Ginoo kay ingon siya sa Pilipos nga wa kita mahimo sa atong kagalingon kung wala siya busa atong itugyan kaniya ang tanan aron singon na makahimo tas paglahutay sa ato ang pagpangalagad.
Kay mo ni atong tumong walay lain kundi gusto kita nga makaadto sa langit nga gisaad sa tuang langit nung amahan. Ning takna sa kagabihon ako kamong dalon sa usa ka uluhan ang mga ilhanan sa iyahang pag-ani. Si Ginoong Hesus naghatag og mga timailhan, no? Aron singon niya na makabantay unta ta. Nakahinumdum mo sa diha nga ang iyang mga tinun-an nagsudong kaniya sa dihang nagtigom sila dito sa Mount Olive. Gibati sa iyang mga tinun-an ang kasubo nga biyaan na sila sa ilahang agalon. Samtang mikaya si Jesus ngadto sa langit, ang kasubo nga ilang gibati pertigyod samtang sila nagsudong sa ilahang agalon. Naguna-una sila nga di nagyud nimo balik. Pero usa ka punto nga mo'y nakapalipay kanila tungod sa mga manulunda nga nagsulti kanila nga ingon nga kamong mga taong Galileanhon. Unsa man kana inyong gisudong? Kanang inyong gilantaw ron, mubalik na pag-usab. Ug samtang sila nagsudong mga kahigsunan, didto nalipay sila, no? Di sila biyaan nga ilo. O unya sa dihang nagistoryahan na pud sila, kining mga apostoles wa pud masayod kung unsa may ilhanan nga mubalik siya matapos ning kalibutan nga atong ipuy-an. Motong nakapangutana sila sa kang Kristo nga magtutudlo unsa may mga ilhanan nga mahitabo sa kalibutan sa dili pa ang pag-anhi sa anak sa tao. Mo ni atong tan-uan ron, no? Si Kristo mobalik sa mahimayaon dinhi sa yuta. Ang Biblia nag-ingon nga walay si bisan kinsa nga nasayod sa takna sa pagbalik ni Jesus. Muna nga ang kanang ubang mga tao nga di nagtagna og mga pizza, mga time sitter, supak yun na sa balaang kasulatan tungod kay bisan sa Kristo wa gyud nagsulti og takna, no? Apan pinaagi sa daghang mga ilhanan nga nangatuman kita mahibalo nga ang dakong adlaw haduna. Mora gyud ni gihatag sa atong Ginoong Hesukristo mga ilhanan. Wa siya magsultig takna, oras, tuig. Ang iya lang gitudlo sa tuwa mga ilhanan nga atong makita sa atong palibot. Muna nga bantayan nato na siya, no? Ngano nga wa man siya mohatag og takna, oras og panahon. Kay base yon niya mao na nang panahon na diha pa ta mga lagad. O diha pa mo dool ngadto kaniya. Mintras nga wala pa, kinahanglan nga mga lagad kita. Pangutana. Unsang seryoso nga pangutana ang ipangutana sa mga apostoles ngadto kang Hesus may tungod sa iyang pagbalik. Nasayon mangita nga mobalik yun si Kristo, di ba? Naay mga pulong niya nga gisulat niya sa Mateo 24 versikulo 3 nga nagingon. Og sa milingkod siya sa bukid sa mga olivo, midol kaniya sa hilit ang iya mga tinun-an nga nagingon. Isulti ka namo, ano sa kining mga butanga mahitabo? Ang pangutana sa mga tinun-an mao ni, kanos maning mga butanga mahitabo? Ang tubag ni Kristo mao, og unsa ang ilahanan sa imong paghani og sa katapusan sa kalibutan? Adunay duha ka pangutana nga gipangutana sa mga tinun-an ngadto kang Kristo. Kanos mahitabo kini mga butanga? Ikaduha, unsang mga ilhanan sa pag-anhi sa katapusan sa kapanahunan. Mao na gipangutana sa mga tinun-an ngadto kang Ginoong Kristo kay sila mismo wa pud masayod. Pasalamat pud tano kay naay Biblia. Unya kung magtuon ta sa Biblia, mo na magiya kanato sa pagsabot ug labaw tanan sa pag-ila sa mga ilhanan nga naa sa atong palibot. Nahibaluan ba ang pizza sa pagbalik ni Jesus? Ay nabay nakabalo? Usahay dali ra kayo gyud nun hay uban mga tawo nga 2030 mo balik na si Kristo, October, kana mga fixed time ba nga ilang gisulti, ilang gipahibalo sa mga tao. Nakahinomdom ko niya itong miaging panahon, way back 1998. O adunay nagtagna nga mobalik ang Ginoo 2000. Human naman lang ang 2000, wa man gihapon.
Ha? Karon, aduna ba'y pizza ang pagbalik ni Jesus? Muna'y pangutana. Mateo 24 versikulo 36. Apan mahitungod niadtong adlaw og takna, walay usa nga nahibalo kung kanus og anos bisan pa ang mga manlunda sa langit, bisan pa ang anak, kundili ang amahan lamang. Nabay nakabalo? Wala no. Walay nakahibalo kung kanus pabaliko ng iyahang anak. Mga manulunda, bisan pag anak mismo, si Kristo, wa siya masayod. Kinsa ra may nasayod? Ang amahan lamang. O, muna'y bantayanan na to, usahay, makasinati tanian ng mga grupo nga isira kay sila nga mo litok og pizza, tuig, nga mubalik na Ginoo. Pero wala gina siya mga ebidensya nga makita diya sa balaang kasulatan, bisan pa diya sa Espiritu Stagna nga gituuhan sa mga Adventistang katawhan nga nagtudlo, nagpahibalo, pizza ang pagbalik sa atong manluluwas nga mao si Kristo. Wa gitay mabasa bisag isa na lang gyud ka bersikulo. Gani dinhi gipamamatud-an gyud ni Ginoong Hesus nga wala gyud nasayod bisan mga manulunda, bisan pa siya wa gyud masayod. Ang iya ra gyud amahan, no? Munay atong angayan nga hunahunaon ang ato ang pamalandungon sa kanunay nga di ta easy nga mo sita og time nga mo nang tuiga, mo nang pitsaha, mo nang bulana. Dako gina siyang supak sa balaang kasulatan. Muni atong tun-an ron mga ilhanan, no, mga ilhanan sa kalibutan. Unya, unsaon nato pagkahibalo kung kanusa si Jesus mo anhi? Ha? Unsaon man nato pagkahibalo nga mo anhi gyud si Kristo? 1 Tesalonica 5 versikulo 4. Apan kamo mga igsoon, wala kamo sa kangitngitan aron pagahikalimtan kamo niadtong adlaw ingon sa usa ka kawatan. Alang niadto mga katawhan nga nagtuon sa balang kasulatan, dili mahikalitan ni anang mga takna. Sama sa kawatan ba nga makalitan ibang kawatan moabot nga wa kita kabalo. Oh, lami kay itong tulog misaka na di ay. Pero ang pasalig sa Ginoo sa iyang katawhan, matud pa ni Apostol Pablo, kamo wala sa kangitngitan aron kamo pagahikalitan niadtong adlaw ingon sa usa ka kawatan. Sa ato pa, kadtong mayang katawhan nga nagtuon sa pulong sa Dios, dili makuratan, dili makalitan. Tungod kay naa siya mga ebidensya timailhan kung unsaon nga masayod ta. No? Pero wa ta kabalo unsang pitsaha, unsang tuiga, unsang bulana. Pero makabalo ta nga hapit na siya mobalik tungod sa mga timaan nga iyahang gihatag nga nagkanam-anam og katuman sa atong kapanahonan. Bisan pa ang mga insakto nga pitsa sa pagbalik wala gipadayag. Wa gitay mabasa diya sa balaang kasulatan. Si Kristo nagpahayag sa mga ilhanan sa mga panghitabo nga matuman diha sa iyang pagbalik. Mura ni iyang gihatag yun. Mga ilhanan nga naa sa atong palibot na nga tuman. Atong tun-an kana nga mga ilhanan. Kay naghatag man siya ilhanan sa iyang pagbalik para nga dili ta mahimong sama niya itong natas sa ngit-ngitan nga mahikwaratan ta nga ingon sa moabot ang kawatan. Atong tun-an ron ang mga ilhanan nga gihatag ni Kristo nga ni kanato. Now, unsang politikanhong mga kahimtang ang nahitabo? Una nga mga ilhanan nga ato ang tun-an, atong ambitan, atong ipahibalo, aron singunan na kitang tanan makahimo sa pag-andam sa atong kinabuhi. Okay. Mateo 24 versikulo 6. Og makadungog kamo og mga gubat o mga dinugdungog sa gubat, magbantay nga dili kamo mga lisang, kay kinahanglang manghitabo kining tanang mga butanga, apan dili pa mao ang katapusan. Unang ilhanan nga iyang gihatag kanato adunay mga gubat. Pangutana, unsa may nahitabo sa atong palibot ron?
Wa pagani mahuman ang gubat sa Ukraine between Russia and Ukraine. Nanapoy gubat sa Israel o Iran. Wa pagani mahuman ang ilang gubat karon na pod bag-o ra gyud nagubat ang Cambodia o ang Thailand. Di ba gisaysay sa balang kasulatan sa Mateo 24 versikulo 6 nga makadungog kamo mga gubat? Pangutana, natuman ba? Natuman na. Nanay mga katumanan nga nahitabo sa ato ang kalibutan. Dili ta busa sa atua dili ta kinahanglang magtulog-tulog. No? Kinahanglan nga magamping ta, magbantay kanunay tungod kay mo na iyahang gi hatag kanato kinahanglang kanunay tang bantay, kanunay tang nagtukaw. Aron singon niya na di ta may kalitan sa iyang pagbalik. Perti namang mga panghitabo sa atong kalibutan ron. No, gubat bisag asa na ron nasod batok nasod, no? Kay magatindog ang nasod batok sa nasod. Dili lang lokal nga gubat, no? Dili lang kay Philippines kundi nasod batok nasod. Matod pa sa bersikulo 7. Natuman ba? Natuman yun kayo mga kaigsunan ko. Mga kahigalaan ko. Busa, ngano nga kinahanglan nga atong tun-an siya aron makabaluta ug makapangandam ta tungod kay kining tanan iyang gisulti mahitungod sa iyang pagbalik. Ug ang mga gingharian batok sa gingharian. Ug mabot ang mga gutom ug mga kamatay ug mga linog sa mga nagkalinlaing mga dapit. Nahitabo ba niron sa atong kalibutan? Nahitabo gyud. No? Patay, linog, bisan asa, grabe. No? Ginatos, nilibo ka mga kinabuhi ang nakalas. Gutom. Kininggira, musangko po ni ngadto sa gutom. Musangko po ni ngadto sa kamatay. Pila ka kagatos nang namatay ron sa Ukraine between Russia, Iran o Israel. Kini na po rong Cambodia o Thailand. No? Kung atong lantawon sa atong Facebook, grabe, ngilngig kayo. Anaangin ang mga sibilyan, mga bata, tigulang, mga batanon, walay gipili. Katumanan lamang sa gisulti ni Ginoong Hesus nga kanang mga butanga mahitabo apan dili kamo mga lisang, dili kamo makuratan. Purusahay din nato na kalikayan nga murag malisang kita. Happy Sabat sa atong mga kaigsunan nga nag-view, si Roche Mundido, yaon. O si Sister Los Biminda Montais. Diha sa Biliran, Liti. Now, ato tas pagpadayon. Kining tanan mga kaigsunan ko, kung gibati mga tagkalaay sa atong pagpangalagan, mo na sa uning panahon na nga atong dasigon ang atong kaugalingon. Atong initon. Atong ipakita nga tinud-anay ang atong pagkupot sa atong pagpangalagad. Huwag kita masayod. No? Kanusa. Basta kay gisulti ni Ginoong Hesus nga kini mahitabo. Pag-una, nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, naigutom, kamatay, linog sa nagkalilaing dapit. No? Lucas 21 versikulo 26, mga tao, mga luya tungod sa kahadlok. Pagkaluya, no, mga bata, akong nakita, luoy kayo. Ug tungod sa pagpang-abot sa mga butang nga nagkahitabo sa kalibutan, kaya ang mga kagamhanan sa mga langit pagauyugon man. Luya sa mga inosenteng mga kinabuhi. Lamang kini siya katumanan sa gisulti ni Ginoong Hesus, mga ilhanan sa iyahang pagbalik. Ato namang nakita atong palibot, no? Bisag unsa na lang mga kalamidad na atong palibot. Baha. Kung lantawon ninyo ang Luzon, naglubog yun sa baha. Daghang kaayo ang mga panghitabo nga di gid basta-basta. Sa gawas sa nasod, grabe. Tornado ug uban pa nga mga kalamidad. Ug kanang tanan katumanan sa gisulti ni Ginoong Hesukristo.
iyang tubag ngadto sa mga tinun-an nga nangutana kung unsay mahitabo sa kalibutan o sa iyang pagbalik. Ang iyang gisulti unsa to? Adunay gubat, no? Adunay gutom, kamatay, linog sa nagkalaing-laing dapit, nasod batok nasod. Sa iyang pagsulti ani wa pa ni mahitabo. Puro karon unsa naman? Tanan niya nga gipanulti nahitabo. Oh. Bosa, pasidaan ni alang kanatong tanan. Ni kinahanglang dili na ta mag binuang pa sa atong kinabuhi. No? Unsa mga katalagman ang mahitabo sa dili pa ang katapusan. Lucas 21 versikulo 11, og moabot ang makusog nga linog. Ug sa naglain-laing mga dapit, mga gutom ug kamatay, ug mga makalisang talanawon o mga dagkong ilahanan gikan sa langit. Na gitagna, gisulti ni Ginoong Hesus. Sa dili pa ang katapusan, mahitabo ang linog. Adunay gutom sa naglain-laing dapit. Adunay kamatay sing mahitabo. Adunay mga makalilisang nga talanawon. Ug kanang tanan nangatuman na, hinay-hinay na og katuman. Timailhan lamang nga doon nagyud ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. No? Wa ta masayod. Pero ang pangutana, kung mobalik ang Ginoo unyang gabi, tungang gabi, andam ba ta? Sumunay atong pamalandungon kanunay sa atong kaugalingon, no? Kanunay natong ipangutana, susiho nato sa atong kasing-kasing kung kita ba andam niyan ang panahon na. Na unsa may buti pasabot ni makalisang talan-awon, ug unsa may sunod mahitabo. Bugna 11 bersikulo 18, ug malaligot-got ang mga kanasuran. Ay grabe no, mo ni mga makalilisang. Grabe nga dumot. Kung sa kuan pa pwedeng tunawon. Kuyaw kayo ng ilahang mga armaslon kay pwedeng tunawon ang usa ka delikado, no? Ug miabot ang imong kaligot-got ug ang panahon sa paghukom sa mga nangamatay. Makasubo pod pamalandungon sa dihang mahitabo ni aduna po'y paghukom nga pagahimuon diha sa nangamatay. Unyag mamatay tang wala mga lagad. Kumusta ka? No? Ug ang panahon sa paghatag og balos sa imong mga ulipon nga mga manalagna ug sa mga balaan ug sa mga nangahadlok sa imong ngalan, sa mga gagmay o mga dagko o sa paglaglag kanila nga nagalaglag sa yuta. Nindot no? Kung atong pamalandungon, adunay nindot diri nga punto. Iyang balusan, no? Iyang balusan tong mga manalagna, mga balaan, mga tao nga nahadlok sa iyang ngalan, gagmay man og dagko. Pero ang nakal delikado kadtong mga tao nga pasipala siya ngalan pagalaglagon pud siya. No? Aduna ang Ginoo nindot kaayo. Aduna say pasidaan aron nga makaandam ta. Unya ang matag usa adunay balos. No? Way gipili dagko man og gagmay aduna say gipalos nga iyang giandam. No? So unsa ang mga naglabi nga mga katilingbanon o pagkunhod sa napadayag? Adunay mga pagkunhod o atong makita sa atong kalibutan karon. Bantayan na nato ni giingon ni Ginoong Hesukristo Mateo 24 bersikulo 12, ug tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan magabugdaw. Ay delikado no? Atong nakita ron atong kalibutan, grabe nang perte na kadautan. Busa dili unta tama pila ng mabugnaw. No? Kinahanglan kung makita nato ng mga ilhanan, makita nato ng tanan nga nasa atong palibot. Unsa man atong himuon? Kinahanglan nga magmadasigon ta, magmainiton ta sa atong pagpangalagan. Usahay di ta kontento kung unsay naa nato. Ug mo ni hinungdan nga mawagtang ta sa atong pagpangalagad tungod kanang di ta kontento kung unsay naa nato. No? Kanulay lang nga dili kontento. Unsa may giingon sa Ginoo?
Santiago 5 versikulo 1. Naan karon mga dato, managpanghilak kamo. Ang manghilak naman og managtiyabaw kamo tungod sa mga pagkalaot nga moabot kaninyo. Warning ni alang ni atong adunay mga kwartahan. Warning ni alang kanila ug alang usab kanatong tanan. Unsay gingon? Alaot kamo karon mga dato, managpanghilak kamo, managtiyabaw kamo tungod sa mga pagkaalaot nga moabot kaninyo. Nganong nagpuntarya maningadto sa mga dato. Ingon ang Ginoo nga masayon pang mosulod ang kamilyo sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato. Kuyaw kayo ang pagka sulti ni Ginoong Hesus, no? Tungod di ay kining dato matud pa sa usa ka bersikulo nga tungod kay ang gugmas sa lapi mo ang dautan. Pagkadautan. Ang kwarta mga kaigsunan mubuhat ni bisag unsa. Unya mo puning panahon nga may kalimot sa Ginoo. Pasalamat Ginoo tata nga kwartahan. No? Dahil ang Ginoo tungod kay kabalo ang Ginoo kinsa iyang padatuon. Kinsa iyang hatagan sa kwarta. Pero yan po nga dili lang pulunta maliso ang hunahuna. Kay nomdom mo ni Nabucodonosor, pinakadato sa tibuok kalibutan siya sa una. Pero may abot iyang garbo, wa siya motuog Dios, unsa may gibuhat sa iya ha? Gihimo siyang mananap, no? Gipakamang siya sa yuta, gipakaon siya og sagbot. Og niadto naghinulsol siya og iyang gibati nga doon na dahil Diyos. No? Usahay kung nanata sa karuhay, di nata, murag nawala nata, murag wa na nato batia nga nay Diyos, nga ang Diyos mo'y naghatag sa ato ang katigayunan. No? Mo ginahuna-hunaon sa mga adunay mga kwarta. Kanunay pasalamatan ang Ginoo. Tungod kay blessing kaninyo na. No? Mapasalamaton mo. Ang inyong mga bahandi nangadunot ug ang inyong mga panapton ginakutkot sa mga bukbok. Masugot man tag sa dili tungod sa kadaghan basig kutkuton na siya og kanang mga bukbok. No? Ang inyong bulawan og salapi ginatayan ug ang iyang taya magapamatuod batok kaninyo ug magalamoy sa inyong unod sama sa kalayo. Nagatigom kamo sa inyong mga bahandi diha sa katapusan nga mga adlaw. Aniya karon ang suhol sa mga mamumuo nga nag-anhi sa inyong mga uma nga inyong gilimo-limo nagasinggit og singgit sa mga ngani nakaabot sa mga igdulongog sa Ginoo sa kasundaluhan. Usahay ni mga kanang adunay bahandi na sila mga trabahante murag daog-daogon pa. Pero kanang tanan miabot na didto sa igdulongog sa atong buhi nga Dios. Munang bantayanan. Versikulo 5, nangabuhi kamo dinhi sa yuta sa pagpahimuot sa lawas ug sa kalipayan. Di ba mo manay reality sa mga bahandi, mga adunay bahandi? Lipay diri pahimuot sa lawas bisag asa moadto ug nahikalimot sa Dios. Munang mapasalamaton punta sa uban nga diin adunay bahandi pero kanunay nga nagdaig sa Ginoo. Muna'y pinakanindot. Muna nga mo samot ang blessing. Ginapatambok ninyo ang inyong mga kasing-kasing tagana sa adlaw sa ting-ihaw. O kuyawa man. Aduna di ay panahon, no? Bantayanan na to na. Tagana sa ting-ihaw. Delikado, no? Pamalandungon na to ng mga bersikulo. Versikulo 6. Gihukman ninyo o gipatain ninyo ang mga matarong, siya wala musukol kaninyo. Isir kayo ng sa atong panahon ron, isi na lang kaayo ni siya. Puro kining tanan, manubag yun sa Ginoo.
So unsa mga ilhanan nga mungumutungha sa kawanangan? Ha? Adunay gi hugon-hugon nga adunay eclipse no sa ato ang kalibutan nga moabot panahon. Mateo 24 bersikulo 29. Ug gilayon sa human ang mga kagul-anan niadtong mga adlaw, ang adlaw magangit-ngit ug ang bulan dili magahatag sa iyang kahayag, ug ang mga bituon mga tagak gikan sa langit ug ang mga kagamhanan sa langit mga uyog. Adunay tagna ang Ginoo, aduna siya gihatag nga mga ilhanan nga motungha sa atong kalibutan. Before iyan ay nakita og nahitabo gayud, no? Una, ang adlaw mungit-ngit, bulan dili mohatag og kahayag, mga bituon nga hatag. Kanus man nahitabo ning pagngit-ngit sa kalibutan? Pagngit-ngit sa adlaw ug asa. Nahitabo ni siya niadtong Mayo 19, 1780 didto sa USA. Natuman ba ang gitagna ang gisulti ni Ginoong Hesukristo nga ilhanan ngadto sa mga tinun-an? Natuman na. Niingon siya kung mahitabo na ni hadol na ang iyang pagbalik. Kadtong pagpangahulog sa mga bituon natuman ba? Natuman. Kanusa? November 13, 1833. Grabe na siyang pagpangahulog. Katingalahan kaayo. Gani na nagtagna nga mobalik na siya puro sayop, no? No, sayop, no? Kanang tanan nahitabo na sa atong kalibutan. Dugang nga mga ilhanan nga iyang gihatag ngani kanato, unsa ang reliyosong kahimtang mahitabo sa dili pa ang katapusan? Nana po di ay Mateo 24 bersikulo 24. Kay may manindog nga mga bakakong Kristo ug mga bakakong manalagna. Abantayan na nato ni ha. Kay bisan sa atong panahon ron aduna na. Adunay mga bakakon nga Kristo, bakakong mga manalagna. Ug magpakita og dagkong mga ilhanan o katingalahan aron sa paglimbong kung aran mahimo bisan sa mga pinili. Magbantay ta. Kay basig malimbungan ta. Makahimo sila kung sa mga dagkong katingalahan. Aduna sila yung mga kahibulungan nga himuon mo na makayong takuyaw mampud sila no. Makahimo ampud sila mga katingalahan puro kanadi ang tanan gisulti na ni Ginoong Hesukristo kanato. Ang purpose aron sa paglimbong kung arang bisan sa mga pinili. Makayong takuyaw lupig man ta. No? Kabalutas kamatuoran puro lupig man ta nila puro kana siya di ay gisulti na ni Ginoong Hesukristo aron mga unsa ta? Makabantay. Oo. Daghang kayo sa una nagpakikristo-kristo. Adunay mga manalagna pero bakakon. Ha? Unsa may gisulti ni Ginoong Hesukristo kung moyong wato as Kristo dito unsa ingon? Ayaw mo adto. O ayaw mo tuo. Kay dili na mao ang iyang gihimo mga ilhanan nga iyang gihatag kung siya mobalik na. 2 Pedro 3 bersikulo 3. Sa ibaluan ninyo una kini nga sa katapusan nga mga adlaw mga but ang mga mayubiton nga may pagyubit nga magasunod sa ilang kaugalingong mga kailibgon. Grabe no? Ug kining tanan hinahinay na pagkatuman. Ato nang makita sa atong palibot. Busa, timailhan lamang nga ang tanang mga gisulti ni Kristo. Ang tanan nga iyang gihatag nga mga ilhanan nga mo'y nagpasabot, nagpahibalo kanato nga doon na iyang pagbalik nangatuman na gyud. Usahay ang mga tao magbiyay-biyay. Matud pa sa bersikulo 4 nga nagaingon, hay na ang saad sa iyang paghanhi. Sa diya mo sulti ta nga mubalik si Kristo pagkadugayan mga pila ka tuig mo abot na mayubit no mga pagyubit mo yung nga asa naman tong inyong ingon nga moani si Kristo. Matud pa kay sukad sa adlaw nga nangatulog ang among ginikanan ang tanang mga butang
nagapadayon ingon sa gihapon gikan sa sinugdan sa pagbuhat sa langit ug yuta. Maura man gihapon brad. Among mga ginikanan namatay malang mo nay mensahe. Pero maura man gihapon wala gihapon na hitabo. Wa ba day na hitabo? Gira, gutom, kamatay, linog bisan asa, wala ba day na hitabo? Wa lang ta mahibalo, no? O kaha ato lang gibaliwala. Puro kanang tanan mga kaigsunan, katumanan sa gitsulti ni Ginoong Jesucristo. Busa angayan gyung magbantay ta. Unsa pa gyud? 2 Timoteo 3 versikulo 5. Nga nagatbaton sa dagway sa pagadiosnon, apan na nagdumili sila sa gahom niini, magpahilayo ka usab gikan niini kanila. Kitang tanan nagbaton kita niini. Pero naay sad reality nga kinahanglang mag-amping ta. Ang atong pagkinabuhing Dios pagka-Dios noon, kinahanglan nga makita diha sa atong kinabuhi ug unsa may gisulti ni Kristo kinahanglan nga atong sundon. Para dili ta maingon maigo nini nga dagway lang sa pagka-Dios noon. Pero nagdumili sila sa gahom niini. Ang gisulti ni Apostol Pablo kinahanglang pahilayo. Dili ta makigsandurot nila. Dili pwede man ta makigsandurot pero dili pwede nga muhatag-tag muyil ta ngadto kanila. No? Musabay ta sa ilang hilig. Muna giingon ni Salmista David sa Salmo 18 versikulo 26 nga sa mga hiwi magpakita tang sukwahi ug sa mga putli magpakita tang putli. Unsa ba ibot pasabot? Kung sila naghimog daotan, adi ta mo himo. Oh. Unya kung putli, kinahanglan magpakita putang di putli, dili kay magpabadlong. Oh, di mo na pinakanindot, no? Mo na pinakanindot. Oh. Sa to sa mga viewers sa ato ang Facebook, si Sister Anabel Aplacador Arabis, happy Sabbath sister. O sa ato sa mo sa kaigsoon, Sister Ruth de la Piña, good evening. Happy Sabbath. Naglantaw sa ato diha sa Kabintan, Ormoc City. Okay. Salamat sa inyo hang pagwan. O awhag ni kanatong tanan. Isip nga kita nang iabutan ining atong kapanahonan ron nga nagpuyo na ta sa diha na lang gyud sa hinulaman matud pa sa atong natunan. Kay hinulaman na lamang atong ayuhon. Murabag ka na naghulam ta og butang nga kung hinulaman gani ato gyung ampingan nga dili madaot para nga di ta kasab-an sa atong gihulaman sa tagiya. So kay kining atong panahon ron ato na malang gihulman naghulam ra man ta sa Ginoo, kinahanglan atong gamiton sa minayo aron nga dili ta paninglan sa Ginoo sa iyang pagbalik. Oh. So unsa ang kinahanglang mahimo sa dili pa si Kristo muanhi? Unsa may kinahanglan natong himuon? Mo ni iyang gitugon kanatong tanan. Mateo 24 bersikulo 14. O igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya mag-abot ang katapusan. Unsa iyahang gisugo? Iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Munang mapasalamaton ta sa programa nato sa radyo kay layo ang maabot ug makahatag ta og mga pahimangno, makahatag tag mensahe pinaagi sa pulong sa Dios ug pinaagi unta nini nga atong mabatian makahatag unta og kabaguhan sa atong kinabuhi. Muna iyang gusto nga mahitabo sa tuwa. No? Gusto niya nga makakabot ta dihan niya ng Diyos nun nga pagkinabuhi. Kay kung atong lantawon ang atong kalibutan ron nga gipuy-an, grabe. O di na basta-basta. Sa miaging mga tuig sa Mindanao, grabing linog na nahitabo diha dapit sa Digos. Perting linog, murag halos kada adlaw mo linog.
kana siya katumanan sa gisulti sa Ginoo nga adunay mga linog sa nagkalain dapit. Gutom bisag asa makita nato karon. Gubat nasod batok nasod mga pagpatay ug uban pang mga nagkalalaing mga krimen sa atong palibot. Ug kanang tanan mo'y mga ilhanan nga gisulti ni Ginoong Hesukristo ngadto sa mga tinun-an ug nganhi usab kanato nga mahitabo kana siya pag-una ug timailhan sa iyang duol nga pagbalik. No? Muna'y bantayan na nato, muna nga kita nga nakadungog sa mayong balita ang gusto sa Ginoo nga maghinulsol. Gusto niyang mabago ang atong kinabuhi. Gusto niya nga makita ang iyahang kinabuhi dinhi sa atoa. Mabag-o ang atong kinabuhi ug atong mapahaom yan ang puloy-anan nga iyang gihatag alang sa mga matarong. Ang kalibutan nga atong gipuy-an kung atong lantawon perteng gubuta. Way kalinaw. Linaw raman. Linaw rag kadiyot. No? Puro taod-taod to na pud kagubot. Puro nay langit nga gisaad sa Ginoo alang kanato nga kung matarong ta perteng ninduta. Dili kasaysay ang kanindot ni anang maong puloy-anan. No? Bosa gikinahanglan sa dihang atong madunggan ang mga mensahe pinagi sa pulong sa Ginoo kini unta makahatag kanatong kabaguhan. No? Aron makapanunod tanihan ng kinabuhi nga iyang gitagana alang sa mga matarong. So unsang panahon na nga kita nagkinabuhi karon? Asa nakata kung kamoy pangutanon. Pero atong patubagon ang pulong sa Ginoo. 2 Pedro 3 versikulo 9. Ang Ginoo dili maglangan mahitungod sa iyang saad, ingon sa paglangan nga gihimo sa uban, apan siya may pagkamapailubon alang kaninyo sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala kun dili ang tanan makadangat sa paghinulsol. Di ana day taron sa panahon sa paghinulsol. No? Ngano nga wala pa tapusa sa Ginoo tungod kay di siya gusto nga ang tanang tao malaglag. Gusto niya nga makabaton ngadto sa paghinulsol. Ang iyang panawagan sa atoa, umari kamo matud pa sa Isayas 1:18-19. Usahan ta sa paghusay, bisan pag-unsa ka mapula sa inyohang sala, papution ko kini sama sa nibi. Ang panawagan sa Ginoo lang sa matag usa kanato usa kini kapag imbitar nga kung atong gibati nga kita mo'y pinakamakasala, ang iyang gisulti iyang gisaad kanato nga kana iyang papution. Iyatang pasayloon. Wa may matarong nato. Kitang tanan na tao sa pagpakasala. Pero ang pinakanindot tungod kay siya gusto nga kita maghinulsol. No. Matod pa sa Unuhuan 1 versikulo 9, kung isugid nato ang atong mga sala, siya makatarunganon og mopasaylo sa ato ang mga sala. Dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi. Aron sa ingon niya na mabatnan nato ang gipangandoy nato, mabatnan nato ang gisaad sa Dios nganhi kanato kung kita magtinud-anon ug magmahalutayon sa ato ang pagpangalagan. Usa ni siya ka punto, usa ka pasidaan alang sa matag usa kanato. Mga kalamidad nga nahitabo sa atong kalibutan kana siya unta igo na alang sa matag usa kanato nga diin mo paduol na ngadto sa Ginoo. Kaya alang niya atong mga katawhan, mga tao nga moduol ngadto kaniya, 100% ang iyang proteksyon ilikay sa mga katalagman. Wara bagid tay ka likayan. Kay kung ang Ginoo na mo'y mohimo, bisan paghangin lang ang iyang patupa sa ato ahurot kita. Nakakita mo sa tornado sa laing nasod, grabe ka ngilngig. Mga balay, dagkong mga building, paliron. Muna mapasalamaton tadri sa tao, wala. No, wala maabot. Puro dito, grabe. Gialsa ang balay,
palid, perting kusuga sa hangin. Grabe kayong kuyaw kayo. Mga signs of the times nga gihatag sa Ginoo alang kanato nga diin mag-andam ang Ginoo tata. Ang iyang gusto lamang maghinulsol. Oh. Iyang gusto sa tuwa mangalagad. Wa gid say laing gipangayo sa tawa siya, wa siya mangayo og bandi. Wa siya mangayo sa tuwa bisag unsa. Nahibalo ba mo kung sa ragi gipangayo sa tuwa? Ingon siya sa Salmo. Ingon siya sa Proverbio. Anak ko, ihatag ka nako ang imong kasing-kasing. Nganong kasing-kasing ang iyang gipangayo sa tuwa? Kay kung ang kasing-kasing na gani ang atong ihatag ngadto sa iya, sigurado gyud nga mutugyan kita ngadto kaniya. Mosunod gyud ta nga dili na magbuhat og dili maayo. Ngano man ang kasing-kasing naman ang iyang nakuha. Murabag kanang nanguyab ka no? Basta imo nang makuha iyang kasing-kasing ang imong gipanguyaban, di na gyud na siya mo kuan pa balibad. So inana pag-ingon sa Ginoo paghatag, unya kung atong ihatag, anindot kayo. Muna ng panahon nga mabago ang atong kinabuhi, mausab, o makahimo na ta sa paghimaya ngadto sa atong buhi nga Dios. Og labaw sa tanan, hunahunao na to nga di na ta nagpuyo sa katapusan sa atong panahon, ang ato lamang nga atong paghimuon karon mo ang atong pagpangandam. Ngano? Tungod kay kung di ta mangandam, siguradong dili kita makapanunod niya ng puloy-anan o kinabuhing dayon nga gihatag gitagana sa Dios alang sa mga matarong. Busa importante ka natong tanan mga kaigsunan ko, mga kahigalaan ko sa kasanginan. Kinahanglan gyud muna ning panahon nga mahigmatata gikan sa atong pahikatulog sa atong pagpangalagad, sa atong espirituhanon nga pagkahikatulog. Kung kita bang galing adunay mga pagkulang, ato na gyud siyang baguhon. Ngano? Tungod kay diyan nata nagpuyo sa mga ilhanan nga gisulti ni Kristo. Atong nakita ang mga panghitabo, gubat, gutom, kamatay, linog bisag asa, bagyo, ug uban pang mga kalamidad nga nahitabo sa atong kalibutan, nagtudlo, nagpahibalo kanato nga kanang tanan katumanan sa gisulti ni Kristo. Ato nang ihiklin ang ato ang dili maayong mga binuhatan. Atong pangayoon sa Ginoo nga unta makahimo natang pagkinabuhing Dios nun. Igo na ang atong panagbingkil, atong ibalik ang gugmang managsuon nga mo'y gipangita sa Dios nga nawala gikan sa una. No? Tungod kay diyan naman ta sa katapusang panahon sa atong kalibutan, nang hinaot ko nga unta makakabot niya ng puloy-anan nga gitugyan sa atong Ginoo. Mga paghangyo alang kanatong tanan. Ikaw ba mutuog mudawat nga si Jesus mubalik sa kaduhang higayon alang kanato kinsa ni gugma sa iyang paganhi? Dawaton ba nato? Tuuhan ba nato? Uban sa dakong gahom og himaya? Tungod si Jesus muani sa dili madugay, ikaw ba magaandam sa imong kagalingon sa pagdawat kaniya? Pangutana alang kanato ning takna sa kagabihon nga ngayan natong pamalandungon sa atong pagkatulog ug sa atong pagmata, pamalandungon nato kung ato bang dawaton sa Ginoong Hesukristo. No? Ato na siyang kanunay nga ibutang sa atong hunahuna. Andam ba ko kung si Kristo mobalik na? Matag karon og unya, nahimo bang andam ko sa ako ang kaugalingon? Individual ang atong pagpangandam alang sa mga tag-usa kanato. Nganong gisgutan nato ning mga panghitabo tungod kay atong nakita sa atong kalibutan nga nangakahitabo na. Kiniunta siya nagpukaw sa matag usa kanato sa atong kasing-kasing sa pagpamalandong matag karon og unya nga ang mga timailhan nga gihatag ni Kristo diha sa iyahang pulong diha sa balaang kasulatan nagkaanam og katuman. Ngilngig nga mga panghitabo nga atong makita sa atong palibot,
nga mauntay makapapukaw kanato. No? Muhatod kanato sa paghinulsol, pagbiya sa mga dautan natong mga binuhatan. Pagsunod sa iyang kabalauran, ug labaw tanan sa pagkinabuhing Kristohanon. Wa gilain nga ato ang mahimong safety ta ni anang panahona. Safety ba ta? Kung wa tay Dios, dili kita mahimong safety. No? Pero mapasalamaton to akong nata sa Ginoo tungod kay iyang saad, ang iyang guardian angel kanunay nga mo protect kanato. Di ta hilwas, no? Dili ta hilwas bisag atong lantawon dahil lang sa atong palibot kanang mga bomba nga gipangbuhian, nakaingon ko di kita hilwas. Kupog pulbos kung wala gyud ang Ginoo. Busa ning takna sa gabihon, wa naman tayo oras. Og naghinaot ko nga kitang tanan makadangat unta diha sa paghinulsol, pagkinabuhing Kristohanon, ug labaw tanan mahimo nato ang mga buluhaton nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Happy Sabat sa matag usa. Og hinaot og mga dawa, malipayon tang mosugat sa atong buhi nga Dios. Ug labaw tanan makapahimaya ta kaniya pinagi sa atong pinulungan buhat og sa atong mga una-una. Sa dili pa ta magtapos, magampo sa ta. Dalaygon og sinimbaho ng mga Dios na ikaw sa mga langit. Nagangyo kami nga ikaw magatabang sa matag usa kanamo sa pagandam sa among kinabuhi mapawom sa langit ng puloy-anan. Mga kaigsunan nga nangluyas pagpangalagad, pisikal, spiritual, hinaot ni ikaw magaduaw kanila, mga pahimangno, unta mahimo sab silang andam. Salamat sa pagtubag sa mga pagampo, pasalong masala sa Jesus maluwas. Amin. Kining huni nga inyong nabati mayo sa katimaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa 7-Day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod hikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.